Okay, so mana niya itong nahuman, baga-baga na siya nga tuwaanan sa itong manok. Maayong buntag mga sano, naanapunta sa bagong adlawng Domingo. Salamat lang ta sa Ginoo. O daghang salamat usab sa atong mga subscribers nga tanaw sa atong video. Kung bago pa mo sa akong channel, palihog o like, subscribe, then pwede po hit notification all para updated mo sa mga laing update sa atong video. Adlaw ta karong Domingo niya mag-project tagamay o kaning tuwaanan sa manok. Ato lang niya ning kanon kinaguba ang tuwaanan na mas mayo po ning magasimbol ta pasingot sa lain adlaw. Okay, tangilan ninyo ang paggama sa ginagmay lang ng mga tuwaanan. Oh no. Okay, padayon ta sa itong project na to nga kaning lawganan. Duha ka buka tong gamon ani. May mga lansang, martilyo, may itong nga manog frame. So medyo baga-baga itong gamiton nga kuan para dili magabok kuan na to tuwaanan. So mo na siya baga.
para dugay-dugay sa mulungtad sa tuang manukan. Tari na lang, skillet. Tanga na to. Ana, forma na. Ito lang utangan diri kamay o glansang sad para dili kayo
langkat. Okay, so mana niya itong nahuman, baga-baga na siya nga tuwaanan sa itong manok. So baga-baga na siya. Nakalimot na ko video. So muna na nahitabo, muna na ikaduha na sad na to. Karon na ko na videohin isa. So natay pang butang sa tangkaw para sa mga piso aron dili mausik ang kuan. Okay, so mana ni. So moro to siya. Salamat sa inyong pag tanaw sa akong video o sa sunod